Mga igsoon, maayong buntag natong tanan. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya ninyo nga namati o naglantaw dinha sa TV set ninyo nining atong programa Pamalandong. Karong adlaw mao ang Ash Wednesday. Busa ako ta kamong dapiton nga kita mosimba ug atong dawaton ang abog aron kita mahinumdum nga sa abog kita gikan, sa abog kita pauli. Atong hinumduman nga niining adlaw gasugod ang Kwaresma. 40 ka adlaw din kita mamalandong sa atong kinabuhi. Asa man kita padulong, unsa man ang intensyon sa paghimo kanato sa Ginoo. Sa atong panaw, padulong sa iyang gingharian, kita gipahinumduman nga niining kalibutana dili mao ang ato nga tinuod nga Pinoy-anan. Gipatilaw kita sa kaanindot sa kalibutan, apan bas maanindot pagayon ang lain nga kinabuhi nga mao ang pakig-uban sa atong Ginoo. Mao nga niining unang adlaw sa Kwaresma nga mao ang Ash Wednesday. Hangyoon ko kamo nga ato nga ihalad ang atong pagpamalandong, labi na nga atong hinumduman nga Ash Wednesday kita giauhag nga muhimo gayon sa penitensya, sa fasting, sa pagdili sa kaugalingon nga mukaon. Tingali bisag usa lang kakananan, unya ginagmay na lang ang kaon sa paniudtog panihapon. Ang mga Muslim baya dili ba sila mukaon, pero ang ilan kay gabi sa adlaw mukaon sila, pero sa adlaw dili sila mukaon, pero sa gabi mukaon sila. Hinaut-unta nga kita mahinumdum nga giauhag usab kita nga kita mo dili og pagkaon, unya ang ato nga budget para sa pagkaon ato kining ihatag pinaagi sa gitawag og fast to feed. Kana bang fasting aron atong ikapakaon sa mga the last, the least in our society. Busa akong pahinumdum bahin sa paghalad unsay atong ihalad aron kita makapakaon sa mga kabataan nga pobre gyud kaayo. Muna doon natin gitawag og fast to feed. Karong adlaw usbon ko mao ang sinugdanan sa gitawag og Kwaresma nga mao ang Ash Wednesday. Sa dili pa ko mupadayon bisan Ash Wednesday kita, ako sa nga birthday greetings ngadto ni Reverendo Padre Eladio Ceballos, ika-86 niya katuig sa iyang pagsaulog sa iyang birthday. Busa ngadto ni Father Eladio Ceballos nga naa sa Annex, Ozami City, gapuyo sa Kabalay nga ipanag-iya sa Archdiocese sa Osamis. Ngadto ni Father Eladio Ceballos, happy birthday. Pero Father Ceballos, di gyud ta mo kaon og karne karon kay ginadili man gyud sa Ash Wednesday ug sa Biyernes Santo. Pero sa mga Biyernes pod, sa mga Biyernes sud sa Kwaresma, kita giauhag nga ato nga gitawag og abstain from eating meat. Busa ngadto sa ni Father Eladio Ceballos nga gasaulog sa iyang birthday karon, atong likayan usab ang pagkaon og karne tungod kay Ash Wednesday man karon. Ang atong ebanghelyo karon, atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atuas sa langit. Busa kun muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Sultihan ko kamo nga naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himo kini sa paagi nga bisan
ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago, ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpa karon ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila apan kung magampo ka sulod ngadto sa imong lawak unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpa karon ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayon nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang ato karon nga ebanghelyo atol nining adlaw, unang adlaw sa Kwaresma nga mao ang Ash Wednesday, gipahinumduman kita nga dili kita magpuyo sa kinabuhi nga tigpa karon ingnon. Gipahinumduman kita nga dili nato buhaton nga example, dili nato buhaton nga idol ang mga Parisiyo nga nagpuyo nga tigpa karon ingnon. Nindot kayo nino, giauhag ta nga dili ta magpuyo nga magpakita nga kita nahimong tigpa karon ingnon. Kana bitawng dili ba matinud-anon nagtigpa karon ingnon? Amo ni ang unod sa atong ebanghelyo karon nga dili ta magpakaron ingnon, kinahanglan nga tong buhaton ang mga gimbuhaton nining Kwaresma pinaagi sa hilom nga pamaagi. Tulubiya ka angkla ang ato nga hinumduman sa tong pagsaulog sa Kwaresma. Una, mao gayud ang pagtabang sa mga kabos, almsgiving. Mahinumdum lang ko ba kini bitang usahay gud kining buhaton nam lang pud gud og kinamurag business kini bitang mga tao nga magdala og bata nga mangayo og kining mangayo og limos. Usahay gud makaingon ta nga mura unsa man ni sila panahon sa piyesta daghan kay sila nya sa malayong mga adlaw wala man ni sila, pero di ba maayo nga kining ang atong kinabuhi puros lang yun ta pangayo. Mabitaw atong una nahinumdum gyud ko dito ko sa Basilan kung dunay motabang nako ako gyud to nga pundokon unya sanglit alang mo gyud to sa dayo prelatura para man to sa subsidy sa mga pare madre. Akong gihimo magtigom ko unya akong tigom nako nagpalit ko yuta nya ini guman akong gipanamnan og guma unya ini guman ini produkto na makatabang na gyud dili lang kay gastuhon niya mahurot do na gyud tay gitawag og savings. Anyway, ang punto nako mao gayod nga kining mutabang ta sa mga nagkalisod-lisod pero dili po ngadto sa mga gitabangan dili po din nato buhaton nga usa ka komersyo nga murag mauna hinuon ang ato nga profesyon nga murag mauna hinuon ang atong trabaho. Agawas kon ikaw pungkol og tiil, pungkol og kamot. Agayad yung kang tabangan. Labi na din sa kining naisgaisano, tulog yun na sila kabuok. Atong una, doon na po'y din na sa Chowking, kilid sa Chowking, doon ay asawag bana nga, wala po kayo, nang hupong in town to sila. Nga, tinabangan gito nato sa Archdiocese. Kay musoroy mangyug ko kada bulan, mutabang. Nga, miabot ang panahon nga, nawala man sila, nangamatay tingali, o as on saba. Pero ang akong punto mao gayod nga mutabang ta sa mga nagkalisod-lisod pero kadtong atong gitabangan hinaot nga dili nila buhaton nga profesyon, dili nila buhaton nga trabaho. Gawas kon wa jud kay tiil, wa jud kay kamot. Do na may nahitabuan na kanang naa sa kining nasa Gaisano
dinhi sa dakbayan sa Usamis. Unya ang uban po tungod lagi sa panghitabo, do na po'y mga balaod nun ang ato nga kining ang ato nga dakbayan nga ginadili ang paghatag og limos ngadto sa mga kabataan nga naa sa kadalanan. Pero importante nga himuon usab ka na, buhaton usab ang pagtabang kanila sa DSWD, unya tagaan og pamaagi haron sila mobarog silang kaugalingon og dili na magpakilimos. Pero ang punto gyud nato dinhi mao nga kanang nagkalisod-lisod ato yung tabangan. Ug mao kini ang una nga angkla sa Kwaresma. Ikaduha mao ang pag-ampo. Kunya kita gipahinumduman nga di ta moghimo og mga mura patag tigpakaron ingnon ba nga magsigig tindog nga magampo unya kining moadtos kadalanan nga magludluhod mao na nga ningon ang ebanghelyo nga sultihan ko kamo nga gigantihan na sila apan kung magampo ka kinahanglan nga musulod ka sa imong lawak takpan nimo ang pultahan ug pag-ampo ug ang amahan nga nakakita kanimo muhatag sa maong ganti. Kada bang dili ta magpasiatab, dili ta kina mo ebanghelyo nga oy nagampo ko, tan-awa ninyo galuhod ko. Dili na mao na nga importante kaayo nga atong buhaton ang ato nga religious obligations in a manner that we do not show off. Kana bang tigpakaron ingnon. Mao kini ang gisulti karon sa ato nga ebanghelyo. Una, pagtabang sa kabus, ikaduha sa pag-ampo, ug ikatulo ang pagpuasa. Importante kaayo ang ato nga pagtulunan sa simbahan, kita gipahimangnuan nga panahon sa Kwaresma gi-encourage gyud ta nga mohimo og puasa. Pero ang simbahan doon na lamay duha ka panahon din kita mupuasa gyud. Mao ang Ash Wednesday karong adlaw ug sa Biyernes Santo. Ug sa lain nga mga adlaw kita gipahimangnuan nga muhimo kita sa puasa maayo. Pero kung di gyud ka kahimo sa mga Biyernes, kinahanglan nga muhimo ka og mga corporal works of mercy. Unsa man ang corporal works of mercy? Kanang bury the dead, clothe the naked, give food to the hungry, give drink to the thirsty, visit the sick, so on and so forth. Muna gitawag og 7 corporal works of mercy. Kunya kini po nga itong sanglit ikaw kanang gapuasa ang imo unta nga kanon, ang imong gastuhon alang sa pagkaon, imo kining ihatag aron gining gitawag og fast to feed. Ang atong simbahan gahimo og usa ka programa alang sa mga kabus nga mga kabataan o kining pakanon pinaagi sa imo nga amot sa fast to feed. Mao kini ang tulo ka angkla bahin sa ato nga pagsaulog sa Kwaresma. Gisugdan kini nining adlaw sa Miyerkules sa Badlis o kita gipahinumduman sa abog ikaw gikan, sa abog ikaw pauli. Dawata ang ebanghelyo ug tuohi ang mensahe sa ebanghelyo. Hinaot nga mao kini ang atong mahinumduman sa atong pagsaulog niining Kwaresma. Atong hinumduman nga kining the season of Lent starts on Ash Wednesday and ends on Holy Thursday before the evening mass of the Lord's Supper. Kana bitawng pagpanghugas sa tiil. Sa to pa di ay ang Kwaresma gasugod di ay sa Ash Wednesday hangtod sa Huwebes Santo, pero sa wala pa buhata ang misa sa pagpanghugas sa tiil sa mga apostoles. From then on until Easter Sunday, the Church celebrates the Easter Triduum of Christ's Passion, Death, Burial, and Resurrection. Ang Huwebes Santo sa gabi, mao naman ang pag-anto sa atong Ginoo. Gasugod na siya o gining gitawag og passion. Sa Biyernes Santo siya mamatay, unya ilubong, unya sa Domingo mao na ang gitawag ang pagsaulog nato sa Easter Sunday. Lent is characterized by penance for our past sins, works of mercy, especially toward the poor, and personal preparation for the renewal
of our baptismal promises on Easter Vigil. Thus, Lent has two features, penitential and baptismal. Our tears of penance renew in our hearts and souls the water of baptism. Sa ito pa dihay, duha gyud ka importante usab nga hinumduman nato sa season of Lent, niining Kwaresma. Una, ang paghinulsol nga niining Kwaresma, gitawag kita nga maghinulsol. Unya, niining Kwaresma, kita gipahinumduman usab sa mga saad sa bunyag. Unsa may mga saad sa bunyag nga una sa tanan nga imong isalikway si Satanas, imong isalikway ang mga garbo, imong isalikway ang inhustisya, imong isalikway ang mga dautan nga mga buhat, ug imong puy-an ug imong tuuhan nga ang Ginoo mao ang tuburan sa tanan, nga ang Ginoo mao ang sinugdanan sa ato nga kinabuhi nga gahatag og grasya. Usbon ko, Lent has two features, penitential, paghinulsol, o ang atong paghandom sa mga saad sa bunyag. Our tears of penance renew in our hearts and souls the water of baptism. The ashes imposed on us on Ash Wednesday, karong adlaw, remind us that we are dust, and to dust we shall return, and that therefore the entire life of a Christian should be marked by works of self-denial and generosity. Mao gini ang tinuod nga timaan sa usa ka Kristiyanos, sa usa ka Katoliko. Kining gitawag og dunabay tayo siya gitawag og dying to oneself. Kana bang gusto kang mukaon ani? You want to die for yourself because of a greater value. Unsa may greater value? Kining pagtabang nimo, imbes imong tang gastuhon ang imong kwarta sa pag-inom og soft drinks, mingon ka nga sulod nining Kwaresma, dili ko moinom gyud og soft drinks. Ug ang akong ipalit og soft drinks, ako kining ihatag sa fast to feed. Ako kining ihatag alang sa akong pagtabang sa mga nagkalisod-lisod. Ug mao kini ang duha atong hinumduman sa atong pagsaulog, sa atong pagdawat sa ashes nga kining kita gimarkahan aron kita mamatay sa itong mga pangandoy nga kalibutanon o mamahimo kita nga matinabangon, mamahimo kita nga generous sa mga nagkalisod-lisod. The traditional discipline of Lent consists of constant prayer and reading of God's Word, fasting on Ash Wednesday and Good Friday, abstinence from meat on Fridays, and works of mercy, especially to those who have less in life. What is important is that through prayer and good works, we allow God's grace to bring about our interior conversion. The sacrament of penance should accompany our Lenten observance. Holy Week is the high point of the Lenten season. It opens with a procession with blessed palms sa kanang Domingo sa Lukay, and the gospel reading of the passion and death of our Savior. Muna importante gud kaayo no nga kining ato yung pamation ang mga ebanghelyo labi na gayud sa pagkamatay ang pag-antos atong Ginoo. The triumphal entry into Jerusalem ended on Calvary, but we know that Good Friday led to Easter Sunday. The biblical readings and prefaces extol the virtue of conversion of our life, the need to fulfill our baptismal promises, joyful acceptance of daily trials for the love of God, and unselfish service to all who need our assistance. Mo gini ang atong hinumduman bahin sa Kwaresma. Nga ang Kwaresma adunay duha ka dagway. Ang una mao ang paghinulsol, penitensya. Ikaduha mao ang paghandom nga atong buhaton ang ato nga mga baptismal promises. Unsa man ang atong baptismal promises, mao ang pagsalikway sa dautan, pagsalikway ni Satanas, pagsalikway ni Lucifer, o ang atong pagdawat sa Ginoo,
isip mao ang atong manluluwas. Hinaot nga imo kining mahinumduman nining adlaw sa Miyerkules sa Badlis o atong hinumduman nga gasugod karon ang ato nga pagsaulog sa Kwaresma. Ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Akong pasalamat ni Reverendo Padre Fernando Diding Aguilar Jr. ug ni Father Saki Montipalcon. Ako po nga pahalipay sa mga ginikanan ni Reverendo Padre Kelly James Suwan Puyod. Congratulations. Ug ang akong pahinumdom mao nga dili ta magsalig sa pari sa mga financial nga pamaagi kay kung ang mga ginikanan ug mga igsuon magsalig sa ato nga pari dili baya ang iya bidunan na siya allowance lang mutabang siya pero ayaw buhata nga siya mamahimo na hinuon nga maoy kining gitawag og breadwinner sa inyong pamilya. Kunya ikaw pod pare Father Reverendo Padre Kelly James Juan Puyod, ayaw pod pagpahimo nga Mesiyas nga ikaw mo'y mudupa sa tanan nga panginahanglan sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Wala man ka himuang nga pare sa tong Ginoo aron mamahimo nga breadwinner sa maulamang nimong pamilya. Duna kay allowance pero kinahanglan nga kini di imong ipaambit dili lamang sa imong pamilya kundi sa tanan nga mga parokyano nga nagkalisod-lisod. Dili tingali ta makahatag sa tanan pero imo yung hinumduman. Do not play the role of a Messiah to your own family where you respond to their financial needs. Dili na maayo. Kay kun ang imo, kamo mga ginikanan, nga dunay mga anak nga pare, kung ang inyong mga anak, kung kamo, magsalig nila, tingali unyag mamahimong kawatan ang maong pare, tungod kay nagsigi kag yangungo nga mangayo ngadto kaniya. Do not tempt your son to rob the church. Dili na maayo. Muna nga, mga pari po, paambit, pero ayaw po og tubaga ang tanan nila nga mga gikinahanglan. Remember ha, Father Kelly James Puyod, you are not ordained for your family only, you are ordained for the people of God. Do not play the role of the Messiah. You help within your means. You help your family, help also other families. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-inampuay. Padayon kita nga musalig sa Ginoo. Padayon kita nga mupanaw padulong sa iyang gingharian. Ang pag-ampo usa ka gahom aron kita malig-on sa atong panaw padulong sa iyang gingharian. Ash Wednesday, sugod sa Eucharisma, hinumduman nato, ikaw tao gikan sa abog ikaw pauli. Hinumdumi nga ang Kwaresma panahon sa pagpamalandong ug inguman usab sa paghinumdum sa atong mga saad sa bunyag. God bless, mabuhay tayong lahat.